Ayong buntag, mga katawhan sa Dakbayan sa Iligan, sa 24 kabaranggayan ng Dakbayan sa Iligan, sa atong maigsoong mga Muslim, Christian, sa mga lumad. Niya sa ato ni Manny Salibay, mo timbaya kaninyo, niining unang adlaw sa kampanya, Marso 28, niining tuiga. Sa ato ni Manny Salibay, magpapili pagka congressman sa Lone District of Iligan, alang sa usa ka katuyuan. Ngayon usahon ang katawhan sa Dakbayan sa Iligan alang sa kalinaw o tinuod nga kalambuan sa mga lumad, Muslim o Christians. O ang tuyo og tumong mao ang paghatag sa serbisyo sa gobyerno sa katawhan nga wala nay pagpihig ug walay kolor. Tanan makadawat sa tabang ug sa serbisyo publiko sa ato ang gobyerno pinaagi sa Lone District of Iligan. O usab karon kung atong hinumduman mo ang adlaw sa kasumaran sa ika-80 ka adlaw na tawhan sa ato ang kanhi Pangulo sa nasod si President Rodrigo Roa Duterte. Karon usab ang mao ang atong pagbalik lantaw sa pagtrampas sa balaod tungod kay siya wala man gitagaan og insaktong husay o gitugyan ngadto sa mga langyaw aron taralon sa mga langyaw nga unta siya usa ka Pilipinhon ug duna man tay mga balaod nga angayan lamang nga maoy tamdan ug usab ang atong mga korte ug mga hukmanan abli pa man alang sa pagdawat kung unsa magani ang sumbong batok sa ato ang kanhi presidente. Tungod kay siya usa ka Pilipinhon, angay lamang nga dinhi siya sa Pilipinas taralon kung doon na magani reklamo tungod sa iyang pag-alagad o pagmahal sa katawhang Pilipinhon o sa iyang gialagaran kaniadto sa iyang lungsod sa syudad sa Davao. O nini nga yugto hinautunta nga atong ipadayon ang atong pag-ampo alang kaniya sa iyahang maayong paglawas tungod kay siya nasayon kitang tanan nga senior citizen. Supposed to be ang ayan nga tahuron tungod sa balaod nga nagatag katungod sa mga senior citizen nga tagaan gayud sa saktong pagtagad pero gihikaw kini kaniya. Busa iampo nato ang iyang maayong paglawas samtang atuwa siya sa Netherlands. O kitang tanan nga naa dinhi ato sa biampo nga magpadayong magmalinawon hangtod nga mabot ang piniliay. Diawag ko kamo nga atong pilion ang mga tao nga giendorso ni kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ang iyang team Duterte, ang iyang slate sa senador ug usab ang iyang gituboy dinhi sa Dakbayan sa Iligan si Attorney Manny Salibay isip congressman sa Lone District of Iligan. Kini alang sa kayuhan sa syudad sa Iligan ug usab alang pagprotekta aron maprotektahan ang katungod ug interest sa Dakbayan sa Iligan. Pinaagi sa usa ka manlalaban nga inyong ipadala didto sa wanan sa Kongreso si Attorney Manny Salibay nga gituboy ni kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte isip opisyal nga candidate sa PDP laban dinhi sa Dakbayan sa Iligan. Daghang salamat na buntag kanatong tanan. Happy birthday, President Rodrigo Roa Duterte. Kabuhay ang Iligan! Duterte! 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 Viva Señor San Miguel! Bangon Iligan! Mabuhay ang Dakbayan sa Iligan!